Yun iyang nakita ang iyang misyon sa kinabuhi sa pagpakaylap sa ibanghilyo. Isip usa ka malisod, mahagiton, apan mapuslanon nga pakig-away. Sa pagtuboy sa iyang pagtuo o pagsalig sa Dios hangtod sa katapusan. Perseverance doesn't mean we will fall 1,000 times. But here's the blessing. We are not alone. It means you keep getting back up because Jesus gives you the strength to rise. Life isn't always easy, but Jesus, it's always worth it. Mga kaigsunan, kining pagdawat nako kaniadto sa 2015, dinhi sa iglesia nato, kapila ko gi-elect pagka church elder, nya dili jud ko mudawat. Kanunay ko mapatawag ni panahon pa to ni Pastor Sit. Kanunay ko atubang, ngano di man jud ka mudawat? Iko pastor, ako gyud nasayod sa akong kaugalingon. Kay kumudawat ko ni ana dili ko andam. Ang pagadawaton nako tunglo rabiya og panalangin. Mao gina nga ako Unya sa 2015 nidawat ko ana nga katungdanan mga kaigsunan. Aduna koy pakigsaad sa Ginoo. Nagtuo ko nga maayo, smooth ang akong kinabuhi nga aduna tay katungdanan. Apan, daghan kayong pagsulay akong nasugatan. No, isa ka pagsulay, no, nahibaluta tanan nga adunay pagkabahin-bahin. Matawag ta pagkabahin-bahin sa atong iglesia. Adunay imbitasyon sa grupo sa Naara dito sa Yisgo. Gimbitar mi ni Pastor Taw-Taw. Nya, kami nga grupo, diri mi nangagi sa gabi. Nya, ang akong bayaw sila Inday, unsi sila kabuksakay dito, kauban sa mga bata sa transformer. Wa kasunod sa mua, kay dito sila nakaagi sa kamanlangan niya. Nalapos sila sa Maragusan, ibahada dito sila sa Siadol. Kami, naabot namin dito alas City Media, naghulat nila, dugay lagi kaayo naabot. Pagkatawad mga kaigsunan, namay nagmotor nga niabot dito. Inyo tong kauban to dito, na disgrasya. Ang isa patay, ang isa 50-50. Mga kabataan daghan kayong angol. Perti na murag wa ko katingog. Wa ko kasabot sa akong gibati. Dali mig adto dito subida kay duol naman lang mga 1 kilometer katapusan na lang nga kurbada nga bahada. Maabot na sila diya sa Yisgo. Pag abot na ko mga kaigsunan dito, wa ko kasabot sa akong gibati ang akong mga pagumangkon nga grabe na ninggit. Nga murag nakakita sila nga naabot ko murag na kuan sila ba nga maluwas sila. Kung kaluoy sa akong mga pagumangkon, akong tanaw, nakunahon ako nakapamalandong ko, nga, no, kung kita day nag-alagad, pero nagpasalamat gihapon ko nga, walay kinabuhi adto nga nakalas, kay kasagaran daw ang istorya dito, kasagaran na disgrasya dito, wala gi mahabilin, patay gyud tanan. Nya, lawom kayong pangpang, gamay ra gyud sila kaayo nga mahulog, malapos gyud sila ba nga dito nga mahulog sa lawom kayong pangpang. Ang akong pagpamalandong sa Ginoo, ngano man Ginoo nga gitugot man nimo ang purpose namo nga nindot man kayo kay ang grupo kay nag-istorya si Pastor Taw-Taw nga magtukod og church dito. Ang ministry sa Naara nga ang ilang gitawag og kasing-kasing makalikom sila og kwarta sa ilang mga kauban unya ibili nila alang sa church building. Kumayo man kayo ang purpose. Ang napakasakit kay mga kaigsunan kanang makadungog bitaw ka og istorya nga dili maayo labi na sa ato ra pong mga pangulo o kauban sa ato nga mga magtotoo. Sakit kay pamalandungon. Katong nga higayon, no, nahitabuan mo, nadisgrasyahan mo, unya negatibo kay imong madunggan para sa kuha nga nakaanak ko nga mundang lang siguro ta ini simba. O sakit kayo paminawon makaanak ka nga na kay madunggan nga dili maayo nga istorya nga halos dili gyud ma-process sa akong utok ba ngano makaistorya man og ninana labi na sa ato mga pangulo. Pero ako nagtuo nga katupod sila naghunahuna jud ko nga dako kay nga pagsulay gigamit ra pud gihapon sa kaway. Muna nga sa kuang pagtan-aw
Ako untang nakita nga kining pagdawat nato sa katungdanan, kita nga 70 Adventist naagyud sa ato atanan ang bintaha. Kung tan-aw nato sa mga saad sa Dios, naagid pabor sa tuatanan, daghan kaayo. Pero tanaw nato sa realidad, kung tanaw ka sa imong mga silingan, katanaw, ano wa makainin sila nagkalisod. No? Makita nimo, matanaw nimo nga naa sa tuwa ang saad nga daghan kaayo. Pero ganun nagkalisod man ta. Muna nga ako ang panghunahuna mga kaigsunan. Sa ako ara po ng panghunahuna mga kaigsunan. Ang ikaduha, commitment, staying even it's difficult. Sa Proverbs 16:3, nagingon, itugyan sa Ginoo ang tanan mong buhaton og magmalampuson ka. Commitment to Jesus isn't just a one-time prayer. It's a daily decision. Ang pagsalig o pagpili sa Ginoo, dili na sa isa lang kahigayon nga pagampo. Nagpasabot kini nga bisan unsa kalisod, kagubot, kakapoy, kasakit ihatag sa kalibutan, pilion gihapon nimo ang Ginoo. Pilion nimo nga mudangup sa iyaha. Lord, I choose you and I'll still stay committed even life is difficult. Commitment is not about how you start life's race. It's about staying in it, even if it costs you something, and even if it's difficult. Sa ikaduha nga mga taga Corinto 5 City, ang atong ikatulo nga key points, walk in faith, trusting God's plan. Nagingon diha, kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, o dili pinaagi sa atong makita. Walking by faith means pagtuo sa pagsalig nato sa Ginoo. Bisan pa man nga wala ka kabalo sa tubag sa mga pangutana, o unsaon pagsulbad sa mga problema. Misalig ka sa iyaha, bisan ikaw mismo, wala kabalo unsa sunod nga buhaton. Nagsalig ka sa Ginoo, bisan pa man ang dalan nga imong gipang-agian ug maagian hanap, blurry na, pero giagian gihapon nimo kay kaila ka kung kinsa nagiya kanimo. Faith is not just believing in God's existence. It's trusting His heart. God is faithful to those who walk with Him. Abi nimo mga kaisunan, kining paglakaw diha sa pagtuo. Akong maeksperiensyahan mga kaigsunan, dinhin ako nabati nga anaa day ang Ginoo. Dili di ay tanan ihatag niya pagsulay kung kita makita nimo ang mga panalangin nga iyang gihatag. Ang akong mga kabataan unom kabuok, nag-abot gyud ni sila og eskwela og college. Unya ang among trabaho, ang among negosyo, ang among pangitaan, kining sanang grabe lang, agad ra gyud ni customer. Nung agad ra gyud ka sa unsay panalangin sa Ginoo nga ihatag nimo. Dili ka makakuan kung naay manawag, naay magpa-deliver, mao ra gyud na nga mga panalangin. Abi nimo ninyo mga kisan, dinhin ako nakita ang panalangin nga gihatag sa Ginoo. Nag-abot ni silang 5 sa college diha sa UM. Unya gasto biya gyud siya kayo. Matingala lang ko karon magunahon ako nakasurvive migbayad sa mga tuition sa ilahang nakagraduate na ang upat. Kana ko giunsa man to nga wala bisag promissory note, wala mi naka-promissory sa tuition, nabayadan gyud tanan. Nakana ko unsa day kamaayo ang Ginoo. Dinhin ako nakita ang pagkamaayo ug pagkamatinud-anon sa gisaad sa Ginoo. Kay sa diha nga ang mga kabataan ng eskwela, ako po nakita nga wala sila nagpabadlong. Naningkamot po sila. Bisan nagkalisod mi, gamay ra ang mga budget, ang mga allowance nila, ila pong tagaan og bili. Nakita nako nga, mao ni isa nga gasa o panalangin nga gihatag sa Ginoo ngadto kanako sa akong mga kabataan. Nga sila nang human og eskwela, nga wala kay problema nga niabot. Sa diha nga gihatag sa Ginoo kini, akong napamalandong sa akong mga doubt, sa akong mga unahuna nga nagian, naagi di ay ang Ginoo nagahatag kanato. Kinahanglan lang gyud nato
nga makita ang iyang mga panalangin, mga kaigsunan. Maglakaw kita, mga kaigsunan, kauban ang Ginoo. May Jesus, may story. Ang atong mga kinabuhi, dili na siya random nga koleksyon nga mga panghitabo. Usa ka na katestimonya nga atong magamit sa pagpuyo nato diri sa kalibutan. Kung nagduha ka sa imong kaugalingon, okay ra na. Normal, pero ayaw pagduha sa gahom ug kaya nga buhaton ug giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi. Saligi siya. I didn't give up kay naay Ginoo ni Giya nga musugakod ko. I stayed faithful tungod kay na ako'y Ginoo nga matinumanon sa iyang saad. I walk forward not by sight but because of faith. Mao kana ang tulo ka points nga atong gitun-an niining kagabhion. Sa katapusan, mga kaigsunan, may Jesus, my story is a story of perseverance, commitment, and faith. Kini usa ka istorya sa usa ka manluluwas nga kinsa dili gayud mubiya kanato. Kinsa naglig-on kanato sa atong mga kahuyang ug kinsa nagtawag kanato sa pagsunod kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Bisan unsa nga mga hagit ang imong giatubang. Bisan unsa nga mga pagduha-duha nga imong masugatan. Hibalui nga ang imong istorya uban ni Hesus dili pa matapos. Padayon sa pagdagan sa lumba, magpabiling pasalig, paglakaw pinaagi sa pagtuo. Og ang kadaugan maimo kauban ang Ginoo. Dalaygon ng Dios, daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Mangluhod ta, mga kaigsuunan, alang sa pag-ampo. Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation. All ye who hear, now to His temple draws near. Sing now with glad adoration. Amahan nga balaan, amo ikaw ginadayig, tungod sa imong pagkamaayo nga ni sa imong mga kinabuhi. Amo ikaw ginadayig, tungod kay ikaw ang tag-iya, niining among mga kinabuhi. Amo ikaw ginadayig, Ginoo, tungod sa imong pagkamaayo, labi na gyud sa paggiya nimo sa matag usa ka namo. Amo ikaw ginadayig, Ginoo, tungod sa kanunay, wala minimo gipasagdan. Amo ikaw ginadayig, Ginoo, tungod niining tanan, ikaw nagaluwas sa matag usa ka namo. Have thine own way, Lord, have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will. While I am waiting, yielded and still. Ama naman sa kasan, sa malangit, dalaygon ko Jesus sa balay katapusan. Ikaw ang magisimba o galagaran, kay Biuna. Mahiyot kami Ginoo, katahuran, o pasaylo kami Ginoo, din kami nakapasubo, diha kanimo. Igan sa pulong sa buhat sa unang huna, tabangin kami Ginoo. Kanunay magadaog,
sa mga pagsulay, dami sa tentasyon, problema sa mga kinabuhi. Salamat sa giya sa mula Espiritu, nga giya ka namo sa patag-adlaw, nga Ginoo, nga ikaw magpasaylo, magahinlo sa mga kalapasan, ug mahimo kami nga binalaan sa mga tubangan, nga kami nga magakumpisal sa among masala. Ikaw, Diyos, matarong, ikaw magpasaylo sa mga kasalanan, ikaw magalimpyo sa mga nahimo nga kasalanan, Ginoo. Tabahay kay Ginoo sa kaunanay kini Diyos. Giampo, salamatan sa ngalan ng Diyos. Amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. Amahan nga balaan, aniya kami sa luna sa among pagpasalamat kanimo ning takna sa kagabhion. Aniya kami Ginoo nagaduol dala namong kasing-kasing nga malipayon, kasing-kasing nga mapasalamaton tugod sa daghang mga butang nga imong gihatag kanamo. Ang among kasing-kasing Ginoo napuno sa kalipay sa pagpasalamat tugod kay nailhan namong imong gahom diri sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Labi na gid sa panglawas, ang gihatag kanamo bisan pa adunay mga balatian, ikaw usab andam sa pag-ayo kanamo tungod sa dakong pagtuo. Salamat Amahan sa grasya sa kaluoy yung gihatag kanamo sa imong gugma sa matag usa kanamo. Ilabi na gayud sa gugma sa pamilya, sa kalinaw, sa gugma sa patigdait sa matag usa. Nga imong gihatag Amahan ang kalipay ang magayong nabatnan ang imong mga saad sa imong mga pulong nga kung kami lamang kayo magmatinumanon sa kanunay sa imong mga kasuguan, sa imong mga tulumanon, ang panalangin among mabatnan. Salamat Ginoo, simbalaan mga pulong sa imong mga saad nga wala nimo kami pakyasa nga unsa among ginapangayo kanimo sumala sa imong kabubuton, imo gayong ginahatag kanamo. O among gikalipay kining tanan Ginoo, ilaban na gayud nining bulaton sa week of prayer. Salamat Ginoo nining uluhan sa My Jesus, My Story, amo na dunggan ang daghan Ginoo nga makasanatian sa kinabuhi. Gikan sa unang gabi hangtod ni kapito nga gabi Ginoo, napanalanginan kami Amahan sa ilang mga sugilanon, nakatag ka na mong kadasig. Amahan, salamat na ikaw nagagiya, nga pinaagi sa mga sugilanon, makahatag ka na mong labing suod pagyudya kanimo. Busa kanunay kami Ginoo gayud, ulay lain mahimo kundili ang pagdaig kanimo, bisan pa sa mga pagsulay nga mudangat sa imong kinabuhi nga kini makahatag ka namin og suod nga relasyon da kanimo kay sa matag pagsulay ang kadaugan man sa among dabatnan ug kini nagahatag kanamo sa pag-ilang nga ikaw gayud among Dios nga gialagaran. Sa salamat Amahan sa daghang butang nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kanunay sa pakig-uban nga dili ka mahimulag kanimo aron ang among kasing-kasing ang among mga pulianan kanunay mahimong magmalipayon. Busa ibalik kanamo Ginoo ang dungog ug himaya sa pagdaig kanimo sa tanang kalipay among ginabalik kanimo ang tanan ang pagpasalamat ining kagabion. Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Amahan nga balaan, na ikaw sa mga langit. Ginoo, anyaan asab kami sa luna sa pagpangamuyo da kanimo. Usa ng takna sa kagabhion, anya kami nagapangayo kanimo, nga unta imo kami balaanon ang among pagkinabuhi, nga unta sa kanunay mahaom diha sa imo prinsipyo. Tabangi kami Ginoo, hinaot na imo kaming giyahan sa kanunay, pinagi sa iyong balang Espiritu nga maimugiya ka namo sa pagkinabuhi nga matarong labi na ni inyong
week of prayer nga unta ma-revive ang among mga pagkinabuhi, among mga kinaiya Ginoo mabago. Sa Ginoo, hangyo kami nga ikaw magadasig kanunay kanamo nga bisan sa mga pagsulay nga maabot kanamo kami makabarog nga malaho tayo hangtod sa imong pagbalik. Panalangin ni usab karon Ginoo, nagahangyo ako kanimo nga unta niining sunod bulan sa pagpinili ay sa mga opisyalis niining iglesia. Hinaot Ginoo nga ikaw magahatag kanamo og kaalam sa pagpili sa mga angayan nga makahimo nga mahimong pangulo niining iglesia tungod kay ikaw Ginoo ang nagpili, dili ang mga kaigsuonan, kundi gikan kanimo. Busa hinaot niimo kaming patalinghugan sa among mga paghangyo kanimo. Amo kining itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and free. Atong daygon ang atong Ginoo sa inspiring message nga gi-share kanato ni Elder Roy Pabrokis nga nakahatag kanato og spiritual upliftment nga dili day kita mo give up atong pilion ang Ginoo maski dili ta kasabot unsay dagan sa atong kinabuhi, and we will remain faithful and loyal in our faith until Jesus comes. So akong pasalamatan karong kagabion ang cluster 2 ug ato ang naghatag sa atong special song ang Ablaze Mujeres og si Elder Roy. Tomorrow's service will be facilitated by cluster 3. So to close our service this evening, atong ihatag ang panahon sa ato ang song leader. Manindod ta lang sa atong closing song, atong theme song. What a wonderful change in my life has been wrought since Jesus came into my heart. I have light in my soul for which long I have sought since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. I have ceased from my wandering and going astray since Jesus came into my heart. And my sins, which were many, are all washed away since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. I shall go there to dwell in that city I know. Since Jesus came into my heart. And I'm happy, so happy as onward I go. Since Jesus came into my heart. Since
Amahan nga balaan, daghan kayong salamat Ginoo sa imuhang mga panalangin ug grasya nga imong gihatag kanamo. Nahuman namo ang ikapito nga gabi sa among Revival and Reformation, Jesus is my story. Ginoo, hinaot nga katong mga pulong amo makinabuhian ug makahatag kanamo sa among pagpadayon sa pag-alaga diha kanimo nga makuhaan namo og mga lison pagpalig-on sa among pagtuo diha kanimo. Bulag-bulaga kami Ginoo, nga puno kami sa imong belang espiritu o giiway mo kami sa tanang matang sa mga kadautan, makadangat kami sa matag sa kapanimalay o hinaot ang imong gugma o imong panalangin among mabalon pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among personal nga manuluwas. Amen. Ang gitawagan ng cluster 2 nga mapapicture diri. Tubangan. Ay, sige. Umulo ko din ako sa kilit.